Ay, ato sa dila. Asa dira? Nagot ko once sa nagot. Oh. Nagot na. Hadlok goat. Ayo, hadlok goat. Mani. Ano ba? Ha? Hindi, bike Ano ba itong goat? Basta dito. Hi. Ito ang goat ko. Wow, go! Wow. I go! Ito ang goat ko. Ito ba? Bye, go. Ika na. Daw lang na. Ikaw rin, Michelle. Oh, ikaw yung panin. Tara na sa iya. Ayo dito. Ayan, yan. Give na nimo, give. Lang ko na sa ha? Oh, dalawa, bimak. Oh, ice. Picture me, one. Ice, up. Bimak. Ina, bimak. Picture. 1, 2, 3.